Praise God. Maayong hapon kanato, fourth service, mamarugtang tanan. Glory to God. Andam na magdaig ang mga anak sa Ginoo. Amen! Amen. Before we start, Igsoon, I want you to give a high five at least five people. At five katao, hatagi siyag high five, Ignacia. I'm so blessed to see you. Nalipay ko, nakakita ni mo sa atubangan, sa imong likod. If you are a first timer, welcome, welcome, welcome. Nalipay me, nakauban ka namo sa pagdaig o pagpasalamat karon sa buhi na Dios. In Salmo 100, Igsoon, niingon ang pulong sa Ginoo. Awiti nga malipayon ang Ginoo tibuo kalibutan. Kinsa may mga malipayon dere? Amen. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay. Og panuol kamo kaniya uban sa mga malipayong mga awit. Ilha nga Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato og kita iyaha. Kita iyang katawhan og iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo og pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan og dayga siya dito, pasalamati og dayga siya. Ang Ginoo maayo. Amen. Mulungtad ang iyang gugma ingon man ang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, musulod na sa iyang templo uban ang pagpasalamat o pagdayag din niya. Muna ang rason na naata karong hapon na Igsoon. Muna ang pagpasalamat karon sa atong buhi na Dios. Busa, iisay mo mga kamot, atong punon ang balay sa Ginoo sa atong mga pagdayag, pagpasalamat. Hallelujah, daghan king salamat Ginoo sa imong pagkamaayo, sa imong gugma o Dios diri kanamo. Daghan king salamat sa pagpanalangin, sa kusog, sa kadasig, sa dihog. Daghan king salamat Ginoo bisan pa man karong taknaa sa oportunidad na makapasalamat ug makadayeg kami dinha kanimo. Come on, fourth service, pasalamati ang buhi na Dios. Hallelujah, the light of you ka Ginoo. Pagkaday, mulukso, muawit karoon nila sa tubuhi na Diyos. Sinati ang labaw pa sa bandi, ang kaluwasan ko dili ikatandi. Ikaw ang tinutaring kalipay ko. Ikaw ang unang
Pasti
Salamat o Diyos. Wala'y makakumpara, Ginoo, sa katagbawa ni ihatag sa mong presensya kanamo karong takna. O padayon kami magatinguha. O Diyos na magasimba kami din ha kanimo. Ikaw lang ang ngayan o takos na among ibayaw ani na dapat, Jesus. Sa matag o sa ngamod ang mo kanin.
katagawan, wala'y katapusan. Pagkaanito nga tagang damo, ibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubui ako sa itong duha ka kamot dira sa Diyos siksoon. Upon na kami, O Diyos, dira sa imong presensya. Upon na kami, karuntak na agino. Pinagis sa imong gahong na magpuyo dira sa imong mga kasing-kasing. Oh.
kasagdayan sa pagsimba dira sa Dios Jesus. Ginoo sa walay katapusan. Ibayaw na mo ang ngalan mo, Jesus. Dios nga dili mausabog, dili gayud mapakyas. Ang among Dios sa gamong manluluwas hangtod sa kahangturan. O Ginoo, dawata kining tanan na among pagpasalamat. Kaning pagpasidungog, pagsimba kanimo lamang, O Dios. Daghan kayong salamat, Ginoo. We bless your holy name. We worship you, God. We love you, Lord. Hallelujah. Magpadayon ta sa pagsimba sa atong buhi nga Dios, pinaagi sa atong pag-honor sa Ginoo. But before that, let me read to you this verse in Genesis 14, verse 19. Ingon dere, Melchizedek bless Abram with this blessing. Blessed be Abram by God Most High, Creator of heaven and earth. And blessed be God Most High, who has defeated your enemies for you. Then Abram gave Melchizedek a tenth of all the goods he had recovered. So in this verse, there was a story behind this. It was when Abraham had won the battle against his enemies. And then when he returned home, Melchizedek came to Abram and he blessed Abraham. And then that time when Melchizedek blessed Abraham, Abraham gave his tenth kung unsa man ang iyang nadawat gikan sa kadaugan sa battle. What was the lesson of this story, igsoon? Kanatanan nga naa nato karon kadaugan, mga panalangin, dili na tungod kay maayo ka. But tungod there is a God behind that victory. There is the God behind that blessing. There is the God nga nagpanalipod nimo taliwala sa imuhang kaluyahon, taliwala sa imong gisinati karon. And God is able to bless us. Like Abraham, tinguhaon pud nato igsuon na atong ibalik kung unsay para sa Ginoo. Ang Ginoo wala nang ginahanglan sa atong kwarta. He created heaven and earth sa tag-iya sa atong kinabuhi. Ba't panalanginan ta sa igsoon kung ato ang iuli nga na ay kalipay sa atong kasing-kasing. Ang tanan na nadawat na to nga panalangin, your income or whatever you have business, atong ibalik kung unsay para sa Ginoo igsoon. So that God can fill in sa ato ang mga taksanan sa panalangin. So I believe that you already have your substance right now. So ato kining iisa karon. And let's pray. Hallelujah, Lord Heavenly Father. Salamat, O Dios, sa imong kamaayo, sa imong kinabuhi. Ania, O Lord, ang among mga halad, Lord, among mga ikanapulo, O Dios. May this be a sweet aroma into your throne, Lord. Lord, nakakita ka sa sitwasyon sa imong mga katawhan, O Dios. O Lord, tagai kami kasing-kasing at taliwala sa kalisod, taliwala sa kaharuhay. Lord, amo gyud iuli, Lord, ang the best kung unsay para sa imuha. It is an act of honoring our gratitude sa imong kamaayo, sa imong kinabuhi, Lord God. Salamat sa imong grasya, kaluoy, bisan sa dili namo pagkamatinud-anon, apan nagpabilin ka nga matinud-anon diri sa imong kinabuhi. Buhi, Lord. Wala gayud ka na usab. You are the same God yesterday, today, and forever. And the same blessing Abraham received is the same blessing that we will surely receive right now. It is sealed and covered with your most precious blood, Lord Jesus Christ. We glorify you and we honor you right now. In Jesus' name, amen and amen. Let's continue the act sa atong pagsimba sa Ginoo. Nganong ako naman hinoon ang magbunyag kanimo? Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lang nga mahitabo kini. Kay niining pagiha, makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan, human gayod sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig, unya naabli ang langit,
ug nakita niya ang espiritu sa Dios nga may paubos daw sa lampati mugtudong kaniya ug niya may tingog gikan sa langit nga nagingon kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayos ang Dios pagpanalangin sa inyong pulong atong tagama si pagpakpak nga ato ang Ginoo. Praise the Lord. Magapanglingkod na makaisunan. Glory to God. Salamat. Worship team, salamat. Hallelujah. Glory to God. Maayong buntag sa tanan. God is good. And all the time. So ato gunang i-declarar, ato i-confess nga Ginoo maayong good sa atong mga kinabuhi. Amen. Kaya kung sa imuhang isulti, maugin na sa mahitabo. Okay, praise the Lord. Glory to God. So, padayon kaya po tayo makaisunan sa atohang sunod-sunod nga mensahe. Muna dili ta maglangay. Kaya kanina mura og na lapas mi. Karun may nagtaas-taas na ang lapas sa atohang oras. So, tuloy tani ata sa ikatulo nga mga lakang to the anointing. So, kinsay nangandoy yung anointing. Hallelujah. So, niyata sa ikatulo makaisuan sa 70 steps to the anointing in Jordan. So, naay laing-lain nga mga anointing, naay laing-lain nga mga klase. Naay anointing para sa negosyo, naay anointing para sa pang-trabaho, na anointing para sa pagpamunga, no, pagpangabig. So, kining tanan na sabta ni David, makaiso niyan, gikan gini tanan sa Ginoo. So, maunin na nakita ni David. Kung gikan siya sa ordinary nga tao, sa diyang human nga gidihugan siya sa usa ka propeta, nagsugod makaiso niyan, nga gikan sa ordinary na himo siyang extraordinary. Now, kinsay gusto nga imuning masinati makaisun. Gikan ka sa simple niya, hinahinay. After nga ma-receive ni mo ning anointing, hinahinay ka nga iangat, hinahinay ka nga i-change, hinahinay ka nga kanang i-bless the Lord, hinahinay ka nga gamiton sa Ginoo sa supernatural. Imagine makaisunan si David nga ordinary person. Digbalantay lang siya sa mananap sa iyang amahan. Samtang ang iyang mga igsoon, pito ka kwalipikado nga mga sundalo. So, gisugo siya, kitawag siya sa amahan nga dong kanang bisitahi ang imong mga igsoon. So, si Hasla, kung saan nilang kahimtang, na pagdalasad o pagkaon para nila. So, sa dihan nakaabot si David nga to, nasuko ang iyang mga igsoon. So, nagunsa mga dinhi, no? Nga dili man ni ang dapit para sa imuha ang imong dapit magbantay ra ka sa mga kahayupan. Nya samtang si David makaisunan nagtan-aw dito nakita niya nga ang mga sundalo sa mga Israelenhon nga naa diha nabilong ang iyang mga igsoon wala sila gibuhat. Unya nadungog niya nga sa atbang nagsigi og hagit ang ilang kaaway. Nya migawa si Gulayat nga pagpili mo og isog diha nga sundalo aron nga makigsangka sa kuha nga kung kinsa ang makapildi na mo, kung mapildi mi ninyo, mahimo naming inyong ulipon. Pero kung kamo ang among mapildi, mahimo mo namong ulipon. So, kada adlaw gina-challenge makaiso ng sundalo sa Israel, wala giusa nga naagi ka isog, nga musukol niya, nga mantod kay nasayos lang nga si Gulayat, eksperensyado. Gawas nga eksperensyado, dako yung king tao. So muna nga, ang gibuhat sa mga sundalo sa mga Israelenhon, marugod ang pagtago. Yeah? Nga nagkurog sa kahadlok. Kung saon gud nila pagsulbad. Kung saon nila pag, kung sa'y solusyon nilang buhaton. Nga gihagit magin sila, huwag ipakauhawan sa nagmayo. Muna sa nang abot si David makaisunan, nakita niyang mga sundalo sa Israelenhon, nga wala gigibuhat kundili ang pagtago. Unya samtang nadungog niya ang kontra nga nagahagit, mibukal ang iyang kaisog. So ang kaisog nga mibukal diha sa iya, nagsugod tumakaisog sa dahang nadawat niya ang anointing.
na agay na kay anuinting wala gyud kay kadlok nga batiyon. Amen. Pero wa kay dihog pulos talaw ang naani mo. Magkonkwesta sa kamo lang. Ikaw ang magledyo preya nganong ako man. Na? So pulos gyud balibad. Pero kung naa kay dihog makaisunan, ikaw may manghagad. Amen. Hallelujah. So mo na nga sa diha nga nagsigi og hagit ang sigulayan. Na, yan sa nanay sa ka kay guwas ba nanay sa ka isog. Samtang sigi sa lakaw-lakaw. Yan nga ako'y makig fight na. Mingon ng isog, hilo mo'y hinambog. Uli dito sa ato. Okay. Mga dao itong mga manap. So, wa, siya mo to. Lakaw-lakaw siya sa kampo. Narugan pag niya. Mingon ang ubang mga sundalo. Kahibaw mo, among nadungog. Nga, ang hari misulti. Kung kinsa sa sundalo ang makapatay, igulayat. Iyang ipaasawa ang kinagupahang anak. Pagkadungog ni David, unsa toy gisulti ni mo? Sira. Mingon si kamahalan kung kinsay makapatay anang higante, makaasawa siya ang guwapa. Sa nga, ako. Unsa kay gibati makaisun sa mga sundalo. Unya, ni ay dili qualified, dili sundalo. Unya, mingon nga, ingna ang hari. Ako mo'y makig-away niya. Di ka mo ingon itong sundalo sa nga, tawag ko ito yung magsundalo sa nga, bro, imo ni igsoon, papulian niya sa bagiroan niya. No? Igsoon, kung naagani kay dihog ang imong pagtuo, grabe, igsoon, muna nga di ka masabtan sa mga tao, ang pagtuo sa mga tao sa nga, hambugirok na kay ka. Muna yung mong na-experience yan. No? Di mo masabtan. Muna si Dudo, hambugirok na si Dudo, sa ang imong pagtulay naman. Kay ang mga imposible mauna mo na imuhang wa na mo na imposible si muha na kay naa na makipagtuo sa Ginoo mo na nga kung dihugan ka makaisunan so ang tuo mo activate mo na nga bisag lisod tungod kay pagtuo na kay pagtuo sa Ginoo mahimo nang sayon no ang imposible mao ning posible nga naman tungod kay lahi na mag tinuuhan dahil sa Ginoo. No, grabe na ang imong pagtuo. Milihok na ba? Mi-activate na ang imong pagtuo. Ang imong pagtuo na kada usa to natay pagtuo, pero ang atong pagtuo kadaghanan patay na. Pero sa dihang dihugan ka sa Ginoo, mulihok ang imong pagtuo. Mo-activate. Mo na ka masabtan nga naman. Grabe na kay. Hallelujah. Glory to God. Mo nang nai-report sa kamahalan. Nay usa ka batan-on kamahalan kasi ako may magigawin ng gulayan. Sige, day, patubang nga ako. Pag adto makaisahan sa nga, ikaw dong, kay bata god, ha? Ikaw dong ko, ako kamahalan sa nga, unsa may imong ikapakita, yung eksperensyado mo na sa kamahalan, kining imong ubos nga olipon kamahalan, magbalanta na iskarniro sa ako hangamahan. Pero nibisan usa, walay nakaon sa leon. Sa uso. Kaya sa panahon nga paakon sila, akong ilugon, buakon ako ang ba-baas linog sa uso. Ingon niya siya, ang kamahalan sa nga, kung ba-abon yung bata ati ay. Nga, sige, kuha ang ako ang mga uniform. Ipasuot niya. Kaya para dili siya monsa. Gisuot makaison ang butas, no, ang taming, nga mas dako pa sa iyang taming, di na siya makita. No? Paglakaw niya, sige, di ko mapatay ang gulay, mapatay ko sa kabugat. No? Okay. Di mo man siya maanad. Hindi mo siya sundalo. Yun, sanga, tangtangan yung tanan eh. Patay ko, ani. Sanga, usapin mo hang gamiton siya. Kanaghambugirong pisot. Pinagi sa gahom sa ako hang Diyos, putlon ko niyang liog.
So, kinsa ngalan ay gipataas, dili ang iyang experience, kundili ang gahom sa Dios makaisunan. Amen? So, puno gani ka sa Holy Spirit, makaisunan. Dili ka maghuna-huna basa nga, kana mo adto ko dili. Kung puno ka sa Holy Spirit, makaisunan. Si David, diretso. Ang gipisun, mingutan itong mga, kung basa nga, mingutan itong, kay pitong markabok yung sudalo, mingutan itong ang manghud ba sa nga, muna yung wakay buhato na iksun na ito, pakaulaw na ba na yung. So, misulong na ang ilahang kinamanguran, walay armas dala, kundi ang ihang lambuyogra. Hindi ko tiwi ko sa nga, muna yung, maluwi ka muna yung, mawantat ang manghud, muna yung, wa maganda, musukul ka na, kasi, kung may mahimuan na niya. Muna, pag dool yung sa mingun, nga kun sa mangko diri ero gidaghan lang kog bunal, so gibugal-bugalan, pero si David nahadlok pa wala ngano man samtang nagpadulong siya makaisunan, iya nang na-visualize ang iyang kadaugan. Amen. Nakita na niya ang kadaugan samtang naglakaw siya, nakita niya ang kadaugan o nag-start siya og confess, declare by the power of my God. Patiyon ta ka. Hallelujah. Muna nga, tanang kalampusan, kadaugan, o kauswagan ni David, iyahanggi acknowledge na kining tanan, gikan sa Dihog, sa Dios sa iyang kinabuhi. Amen? Muna gikasuyaan siya ni King Saul. Kay si King Saul nakapatay tag 1,000, pero si King David 10,000. Naagani nimo ang dihog, labaw gyud ang imuhang bunga kaysa imuhang kauban. Amen. Manang panganduyag yun ninyo ang anointing, mga kaisodan. Now in this 7th step to the anointing, kaya nga ito ang title, 7th step to the anointing in Jordan. Atong makita how our Lord Jesus received the Holy Spirit and become anointed sa iyang ministry. Now, gikan ining pipila ka mga bersikulo, atong makita ang powerful revelation that will lead you to the anointing ng imuhang gipangandoy. They are steps that our Savior himself look, they are the steps that leads to the highest kind of the anointing. Ang anointing nga gidala-dala sa atong Ginoo makaisunod. Anointing na dili yun masukod. Ugmo ni gusto sa Dios nga imong madawat. Kaysa gusto aning nga klase nga anointing. Kaya magka anointing nga iyang gidadala. Anointing nga dili masukod. Seven step. Number one, makaisunan. Saan yung number one? Kamu'y basa. Ready go? Go to your man of God. Now, sabi mo pa sa buwat. In Matthew chapter 3 verse 13. Unya, gikan sa lalawigan sa Galilea, miadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Now, number one nga ehemplo nga gihatag ni Jesus Christ. So Jesus Christ mao ang atohang example. Jesus Christ naghatag example unsaon pagdawat kining klasiya sa anointing. Usa gihimo ni Jesus Christ, miadto siya sa kang Juan, the man of God. Now, ang atong Dios naay dihog nga iyang gi-prepared kada usa ninyo. Now, kinsay gusto nga makabaton ning klase sa anointing. So ang Dios nag-prepared na niya ni. Giandam sa Ginoo tagsa-tagsa nato makaison. Naay giandam nga dihog para sa kada usa. Kaya lang makaisunan. Ang gadala sa dihog ning klase ang anointing ang iyang manubgan. Now, din sa sales si GH, kinsa man ang manubgad. Ang manubgad, kami makaisunan. So ako ang inyohang manubgad. So ako ang gitagaan sa Ginoo, pagbitbit ng dihog, kada usa sa inyo ha. Amen? So God has anointing for you and He will give it to you through His servant.
unfortunately, mga kaigsoonan, daghan sa mga Christian nga wala nila ma-receive ning klasiya sa anointing. Anointing, mga kaigsoonan, to win many souls para pagpalapad sa gingharian sa Diyos. Anointing para sa pagtabang no, sa mga tao, pag-rescue sa mga tao nga gyamang amungan sa kaway. So, kining anointing, mga kaigsoonan, ang nagdala nimo ang man of God. Now, nga nung dilitanan, naka-receive, mga kaigsoonan, tungod kay sayup ang man of God, din na sila. Nasabtan niyo, mga kaigsoonan? Miambot na lang sila pila katuig, wala giyot sila mapahimusti. Paggamit sa ginungan naman, tungod kay dili ma-insakto ang man of God, diin na sila. Sa gikan sa lang simbahan, niya napuntas na diri. Pag-abot na diri, gigamit sa pag-ayo. Sa kadugay na nila sa lang simbahan, wala gyud sila yung mga kabing. Pero pag-abot na diri, na-disciple sila after sa ilang divine encounter. So, daghanas lang kabig. Kaya lang, ang ihang bana, medyo alanganin. No? Kay naay gusto nga, niya, wa na ko, kuna ang ihang gusto nga buhaton. So, medyo, na, may balik siya, human sa pipila kato, may balik siya nga, so ila, gidala niya ang tibok pamilya. So, human sa pipila kabuan, balik siya nga to sa simbahan, naluya. No? Nga naman, lahi magyud ang anointing nga niya di sa simbahan. Nga to, balik sa ilang simbahan diin sa dati. Pero dili po sila tagadiha. Gikan yun sa ilang simbahan din, ang ilang papa mo'y pastor. Kaya lang, ang ilang papa, bisipyat, sa muna nagkatibulaag sila. So, nakita ni Mrs. Bishop, nga ang ihang bayaw, nag-LZ. Isa nga, kanang Isoon, sobra lagi ng imuhang leaders. Pila gani ang atuhang i-build nga atuhang leader sa second generation? 12. Pag ihap ni Mrs. Bishop, sobra lagi, 13 lagi nakabuk. Tuwag siya nga, maulagi Mrs. Bishop. No? May hangyo magugunis siya. Sa nga, pwede maka-attend sa inyo LJ, kaya gimingaw na yun kay ko. Kaya wala ni dili sa among sibahan. So, muna pag-attend niya sa LJ, dating di paya niya, kay lahi gyud ang presensya sa Ginoo. Atong taga man si pagpakpak ato ang buhi nga Ginoo. Hallelujah. So sometimes the person carrying the anointing you need makaigsunan. No? Ngano nga usahay nga dili ma-receive makaigsunan. So ang gi-prepared sa Lord nga anointing kay ang gipadala sa Ginoo sa anointing usahay bata pa ba? So ang mga hamtong nga Christian, maglisod sila o kanang tuo nga siya ang di kay maglisod magtuo di wa pugi ni masabti. Dili tanang simbahan nagtudlo ani makaisunan. Pero wala say kalibutan. So mo na nga abina nga simba-simba lang na wa say kay balo makaisunan nga ang anointing nga gitagana sa Ginoo kada usa. Ang ihang gipadala mao ang ihang manubgad. Kaya lang dula nila dawat tungod kay ang ilang pastor bata pa nila. Ang ilang pastor wala sila ganahi sa itsura. Ang ilang pastor lahi ang iyahang kanang dili edukado ba. Muna nga daghan sa mga miyembro wala naka-receive sa anointing kay ilang gisaway ang ilang pastor. Kung magbasa sa English kanga muna nga, dili tanan naka-receive nga naman tungod kay ang gigamit sa Ginoo pagbitbit sa anointing para i-release nga to sa iyong mga anak. Dili man sila ganahan. Hallelujah. Sabta na ito makaisunan? Si Juan the Baptist makaisunan. Unsa man ang background ani niya? Nagpuyo ni siya layo.
wilderness. Kung magministeryo ni siya makaisan, ang iyang sinina, bahag. Kita mo og mga tao nga asa mang lapita sa atuhang nasod nga ang ilahang sinina magbahag. No? Kinsa may mga gikan dito. No? Ako gikan mo ko sila ang nitibo. Hindi lang may magbahag. Si Mrs. Bishop nag-antos siya dito sa Luzon. Pag-uli niya, isa nga, ebidensya din, no? So, ebidensya, nga nakatugyo ko ng bukira. Nagpa-picture siya, tapad sa laki nga gabahag. Niya, napay-picture nga talikod ang laki ba? Niya, bahag, ang lubot kagi, nalihandra ba? No? Lain na po na, ay, isa nga, ebidensya man nga nakatugyo ko sa bukid. Pumugukan ha, pero si Mrs. Bishop, nakabot na siya dito. Now, igunani si John the Baptist. Makaigsunan. Si John the Baptist, ang iyang paggaon, locust, kanang wild honey, iyang lance, iyang pamahaw, iyang paniudto, mauni iyang, so, lahig yun siya. So si Jesus makaigsunan, ang tao ay iyang giduol, dili attractive. Wala nag-apas si Jesus Christ sa itsura. Wala nag-apas si Jesus Christ sa edukasyon. Ang giapas ni Jesus Christ sa taong iyang giduol ang anointing. Amen? Hallelujah. So you must see beyond the physical, you must see beyond the attractive human frailties. And buy it to the anointing. Now, usay unang ipakita ni Jesus Christ kung gusto ka ni ining klase ng anointing. Go to the man of God. Kinsa inyo ang man of God? Huh? So, kinahanglan, ato ni Aison, pwede mo maglibog. So, ang 24 kapastor, dili na inyo ang man of God. Ang man of God sa CLCGH, wala lain ko dili, kining niya sa inyong atubangan. Amen? Atong taga masipang pakpak, ato hang buhay ka Ginoo. Hallelujah. Amen. So, nga, Lord, ganong si Bishop Todo man, ganong dili man ka ng guwapo. Mga na nga. Ang Ginoo mo'y pangutanaan ninyo. No? Lord, sa sunod gani, huwag na kay suguon nga magbitbit sa mga anointing pili apo ng no, ganahan mong mudool. Hallelujah. Now, second makaisunan nga, nga requirements, nga nung nga na-receive ni Jesus kayo nga anointing. In verse 21 sa Luke chapter 3, now, when all the people were baptized, it came to pass that Jesus also being baptized. Hallelujah. Nang usap ipot pasabot ani makaisunan. Second, submit to your man of God. Daily lang, go to your man of God. Ikaduha, submit to your man of God. Kami basa makaisunan. Number two, ready? Go. Atong tudahan pag yun. So si Jesus, kipakita din ni Jesus Christ, si Jesus dili lang may attend makaisunan sa ministry ni John the Baptist, kundi he submitted himself to it. When everyone was being baptized, he joined them and received his blessing. So wala mo ato si Jesus makaisunan para lang pag-observe, para lang nga makakuha siya nga aron aduna siya ika-critics. Mianto si Jesus Christ makaisunan para mo submit gyud siya sa ministry ni Juan. Sa lakton ka pagkasulti makaisunan, he actually followed the teaching and directives of John the Baptist. John was a man of violent preaching and water baptism. So si John, lahi stricto ni siya, kanang diritsuhan ba? No, wali hapwap-hawap, diritsugod niya nga. Isa nga nagtuo ba mo? So isog makaisunan, morning klase sa tao, di na-track si Jesus Christ. Jesus Christ joined fully and followed with everything. When it was time for baptism, he went forward and participated. Daghang mga tao who do not follow the teaching an instruction of their spiritual fathers. No, kuyog-kuyog lang sila, uban-uban lang sila. No,
kanang apil-apil siya sa tabok, pero wala niya gi-apply unsa gitudlo sa ilang man of God. Muna nga, kini nga klase nga leader, no? Wala to sa mga, hindi ka makain, ninduta na niya, no? Kay very submissive siya nga leader, nga, no? Makay, bisag asa ang iyang man of God, tuwagin siya. So, lahi ang submissive. Ang submissive, di lang nagkuyog-kuyog, kundi kung unsay gitudlo, iyag yung gi-apply. Amen. Lahi ra. Mauna nga ang leader kung sa gitudlo sa man of God, unya gi-apply, maugid toy mamunga og mosanay. Ingnay mo katapad. Maude ay. Hallelujah. Glory to God. So say number one, go to a man of God. Now number two, submit to your man of God. Example, ako mahilig kay kumutisting para pagsuta na ako kung willing baging mo submit niya sa leader. Pero di ko magpahibaw ng kitistingan ako na siya. Kaya kung imong paibaw on, di tinudon po niya. Muna nga, testingan ako siya. Kausan ko, o pagkapasar. Tagag chance. Tudloan. Niya, yan muna, magtudlo ka na may exam. Amen ba? No? Lain, mo po na nga, may eskwela ka, may exam. Saan pagkahibaw sa nagtudlo ni mo, nakasabot ba? Para makuha ni mga masabdan, so, yung mani magtudlo, exam. Muna nga, nai-testing. Kami nga mga pastor, mga kaisan, ang mga examination, testingan na mo ang iyang submission. Na, o sama, tagana mo assignment. Pero daily may magpahibalo. Di ko magpahibalo kung kanang ako ang ipabuhat, examination mo na siya. Hallelujah. So, daghang mga leaders nga, gitagana ko o ganang testing kapasar. Niya, naapoy, tunga-tunga ra. So, sa ito pa, kung basi o ganang, o di po ko makaingon nga, huwag ko niya masabti. Kaya ako ba nakasabot man? Ngayon sa tanan, siya, maura mo na ginakuha. Tapos nag-a-chance, so, tudloan pagdugang. O niya, exam, may improve. So, di ha makakonclude ka nga, dili tanan, pareha og level ang pagkatun. Naagi yung mga tao, tulo ka klase sa tao makaisunan. Na yung mga tao, inigtudlo ni mo. 100% kasabot yun sila. Na yung mga tao makaisunan, inigtudlo ni mo. Hafra ang lang nakatunan. Naagi yung mga tao, bisang usan ni mo tudlo, di yun makakatun. Pangutanan ni mong katupad, gining tulo, asa ka ka. Ha? Tulo ka klase man sa tao. Muna ang pangutan na, kung kini tulo, kining tulo ka klase na sa tao, asa ka ka ning tulo. Eh, na yung katapat, ambot lang ni mo, basta wagi ko anang ikatulo. Naagi ko sa number one. Hallelujah. Glory to God. So, dili man tanan perfect, pero maagapan pa man. Amen. Muna nga, datay discipleship. Amen. Atong taga masipang pakpak ato hangbon nga Ginoo na makaisunan. Hallelujah. Okay. So, now, di ako'y gisugo. Oh, dong na rin dong. Asama ba siya? Palito ko ginasal manok. Ana sa usang nanang iskinas kabantan? Oh, kanang mabulo padong sa kabantan? Usay nga nang nisa nanda, Nier Pedro? Niya. Politiko o inasal manok sa Nier Pedro. Sa, oh, dali man nakaabot. So, nagisa nga, siyap na siyap. So, wow, dali agod. Siya. So, di saan naman ipalit siya nga. Diha lang, bisyap, kay pag-agi na ko, na may insalan. So, diyan lang ko palit. O siya kong gisugo, ni mo nga, brad, sa nga, Nier Pedro. Kini mo gipalit, Nier Pedro, dili. Sa nga, dili. Sa nga, ang akong gisugo, Nier Pedro. Ganong di mo na yung, sa nga, parihara mo na, manok, maghihapon na ginasal.
Di ba? Ing anak ka sa guna. Na? Pero ang akong gisugo, Sir Pedro, so kung sa akong gisugo mo, ito yung magibuhat mo na nga. So, imbis kay Chig, wrong. Wa kapasal. Hallelujah. Glory to God. Amen. Nasabdan ko inyo. So, ang submissive makaisunan, kung unsay gisugo, unsay gitudlo, maoy buhaton. Amen. Amen. Muna kung mo-apply mo, kung unsay question, moro po ito bagun. No? Wise ng mga questionnaire. Akong nagkatunan, makaisunan, mo-apply ka, kuha kag visa, anong daghang pastor, gi-deny, magsigong pangunta nga, sa nga, unsa may question, sa nga, nga mo na, sa nga, nga, kanang, kamo nga mga experienceado, unsa may inyohang advice na mo, nga wapag kasuway. Ang ilang tudlo, usa ka pangunta na, usa ka tubag. Sa nga example, kung pangunta na gani siya, do you have relatives in abroad? Kung saan yung pagtubag? Ang uban makaisyan. Mayroon siya nga, yes, one in Africa, one in America, one in Singapore. What? Na, hagbong na na yun ka. Ang question do you have? Yes, lagi tubag. No. Amen? No? Magpakiata mo na yun siya nga, oh, naminaghan. No? Ang panguta na, naaba, saan tubag? Yes! Kung mo pala opong pangutana, asa man siya, dihan ang ngandi. Bisa guwa ka diha, ang ngandi. Sa joke lang ng ubana. Kanalang na ka. Kay kung imong pagkapinan, hagbong na ka. Amen. Sabta ito makaisunan. Hallelujah. Okay. Number three makaisunan. Now, number three, humble yourself in the kingdom. In Luke chapter 3, gihapon, verse 21, when Jesus came to John, he humbled himself and joined the rank. Now, when all the people were baptized, it came to pass that Jesus also being baptized. So, imo makita dihi makaisun nga si Jesus, appeal yun siya. Yang gi-receive ang bautismo as a commander. So, it is important to be humble in the church or maybe ministry, God has brought you to. Nga naman makaisunan, kadaghanan sa simbahan, kadaghanan, ang dugay makadawat sa anointing, kanang karaan nga Christian, o kanang mga hamtong nag-edad makaisunan, o kanang mga dato kanda sa simbahan. Now, nga nung kadaghanan, ha? Kadaghanan, nga daily makareceive sa anointing, katong karaan nga Christian, o mga dato makaisunan, tungod kay maglisod sila paubos sa ilang kaugalingon. Si Jesus Christ in him, gipakita kyun niya ang insakto nga kinaiya. Amen? Amen. Hallelujah. The master key to receiving anything in the kingdom. Huwag gilain kundi humility. Everybody say humility. Muna si Jesus nagsulti, unless you are humble like a child, you cannot enter the kingdom. Because entrance into the anointing is granted through the key of childlike humility. Importante yun ang humility. Hilabi nag-educated ka makaisa, hilabi nag-bright ka, ay lisod kayo. Ang imuhang pastor, ang imuhang man of God, na wala grado, ay lisod kina. Si Jesus Christ. Mingon ko si John nga, nganong ako may mabaptize ni mo? Nga labaw magkana ako, nganong ako may mabaptize ni mo? Ako man nung tayo mong baptizean? Si Jesus Christ makaisan. Nasayon si Jesus Christ, labaw siya kang John. Pero nganong kikinahanglan niya ni siya? Tungod kay mo ni siya ang requirements. Pultahan. Para ma-receive ni mo ang anointing, kining klase sa anointing, nga dila dala ni Jesus Christ, nga dili
masugod. Amen? Kung na nga itong Ginoo makaisan, wala pa magpabuseng kaugalingon o nagpabaptize, he would not have received nining klasya sa anointing. Gipakita din ni Jesus Christ. Nga muna nga, kung si Jesus Christ nga, anak sa Diyos, nagpaubos, kita pa. Amen? Importante, importante yan, ang humility. Muna ko ba panalangin ng kumakaisan sa life ni Pastor Ari, ni Pastor Arlene? Nga naman, mga masteral graduate na sila. Si Arlene, graduate Bible School. Unya, nagmasteral sa Bible School. Si Pastor Ari, nagmasteral sa Bible School. Parehas lang Bible School ng ilang gi-eskwilahan. Nagigikuha lang ilang masteral. Pero pag-apply na ito, makaisod sa vision. So, dili tungod kay graduate sila, master graduate pa sila, exempted na sila. Dire. So, pag sulti na kumakaisod nga, dili tungod kay graduate mo, exempted na mo, diretso na mo. No, kinahanglan, process yun mo. Para pag-testing, kung makita bagod ang lang humility. Si Pastor Arik, Pastor Arlen, may submit good sila, nagsugod good sila. Kung sa ato pagkaroon, I lead one, I lead two, and I lead three. Pauta na na imang katupan, ikaw, unsa na naka nga level. Nahuman na ba ka? No. Si Pastor Ari, Pastor Arlene, nahuman na lang ang masteral makaisun, gihuman pag yun nila ang atong school, o niya, ikaw, wala pa ni mo human na. Ano ba talaga yan? O niya, gusto kag anuinteng makaisunan. The master key to receive anything in the kingdom of God is humility. Gusto ka nga mabuild ang imong disciple? Humility. Gusto ka nga maangat makaisunan ang imong kahimtang? Humility. Gusto ka nga matouch nimo ang Lord? Humility. Unless you're humble like a child, you cannot enter the kingdom. Entrance into the anointing is granted through the key of a childlike humility. Amen? Number four, do not believe by men. Nung sabi po sa pasabotan eh. In Matthew chapter 3 verse 14, diliunta mo bunyag ka niya sa Juan, nga mingon, ako ang angay ni mong bunyagan, apan nganong ako naman, hinuon ang magbunyag nimo. So ang ikaupat nga ang-ang, to the anointing involves avoiding the mistake of being led by men. Si John makaisan may try siya sa pag-avoid ni Jesus Christ. So, nga, ako may mabunyag nimo? Ako mo antay bunyagan nimo? Pero sa itubag ni Jesus Christ, pasagdi lang para matuman nato ang pagkamatarong. Ngayon doon mo makaiso ni Elias o ni Elisio. Si Elias, sa dihang nag-receive siya ang instruction sa Ginoo, nga patuon sa mga dapit, mingon si Elias nga, dinhi ka ra kay patuon ko sa Ginoo. So sa itubag ni Elisio, samtang ikaw buhay, asa ko, ubanggit ko nimo. So pag-abot lang ka ni mga dapit, mayroon po si Elias nga, dini ka lang kay ang Diyos nagsulti ka, patungon pag-ugganto sa laing dapit. Tubag ni Elisio, mintras ikaw buhay, di gikumubian sa imuha. So kung si Elisio makaisan, sa una pa lang o ikaduha, pag-ingon nga dini ka lang, unya nagpabilin siya, tulad kay kinang na mo submit sa leader, kay mingon ang leader nga, dini ka na, ay kuyog. Dili niya ma-receive ang double anointing. O ba anointing? Double person o anointing?
Now, nganong na-receive niya makaisuan tungod kay wala gyud siya mubulak. Daghang mga leaders, nganong nga wala nila na-receive ang anointing, ang anointing makaisunan, gayon lang na-receive, wala ng kapadayon, nganong mo tungod kay wala sila, anong, wala sila makasabot ba? Wala sila makakat-on. Unsay mga paagi, unsay gikinhanglan para mamintindan nimo ang anointing, kung naa na nimo ang anointing, kung wala pa, wala nila makatun eh. No, sama sa gisulti ni Jesus Christ. Nga pasagdi lang. Muna nga, do not be led by men. Amen? Hallelujah. So, these very difficulties, nagpakita nga, whether the main desires of anointing is tuned to the heart's God's voice, even in the most doubtful, vague and unclear circumstances. When you become anointed, makaisunan, you will have great authority and you must be in tune always with God. Kung naunan mo ang anointing, nagikan sa Dios, makaisunan, importante kayo ang imuhang kinaiya. Importante kayo nga naka-align ka. Nga naman, igsoon samara nga ang tao nga na ay anointing, samara sa tao nga na ay bumba sa iyang lawas. Muna nga kung dili ka naka-intune, dili naka-align diha sa will sa Lord, kung mubuto na nga bumba, daghang madisgrasya. Pero kung naka-align ka sa Ginoo, daghang maluwas, daghang matabangan, daghang madeliver, gikan sa gahom ni Satanas. Amen. At ang tagama si pagpakpak nga to ang buhay nga Ginoo. Number 5, makaisunan. Complete all necessary formalities and fulfill all righteousness. Sa may buot pasabutan eh. Si Pastor Jun, Pastor April, schedule nila nga wadto sila sa kanang lokat bitaka og kanang passport. Okay, scheduling na muna siya. August 4 ang ilang schedule. Karon na nagsayra nila nga ang requirements sa NSO original. Pagtanaw nila, ang kang Junjun, zero sa. Nga, di man madali, kuha kag original. So, may try sila o ganto. Nga, nang musta ko, pag uli na magigikan sa Manila, kumusta? Sa nga, wala yun. Kay original maging pangitaon. Online naman na siya. Dali ra kayo, basta online na. Igo na lang kayo dito ba, pagpakita sa imuhang mga papilis ba? Ebidensya. Pero pag tanaw mo kayo, yung imong dala, this, oh, Xerox, di yun ka-aprobahan. Bisa kung saan ni mo ganyo, yung siya nga, ma'am, or sir, kining iniso na kong Xerox, o kanang original inyong gipangayo, ang unod, pareha o dili, may nga ng ang insas nga, pareha. Ang ganong di mo nyo dawaton. Balihong kagpangutana. Unsa may among requirements? Xerox or original? Hingon po ka, original. O sa'yo mong dala? Xerox. Nga, mubawos na pod ka. Ma'am, ang pangutana, ma'am. Ang unod man, ang unod ba diha sa papel? Maura sa original? O sa Xerox, maura. Oh, wag yung kalainan, maura yun siya. Pero unsa lagi among requirements? Xerox o original? Original. Wag kayo mahimo makaisunan. Uli yun sila. Na may requirements. Amen? So, adaw yung Manila niya itong maging simana. Si Arlin, buwag na mo, kay duha-duha man siya, kay uli mo ta siya Davao, na-convince niya ang mama, di sabda yun. So, kuyog siya. So,
ulahin na ang iyang tikit. So lain na ang iyang tikit. So pag uli na namo, sudungan mig atong effort. Pag sulod na namo makaisunan, pagpakita na sa tikit. Ingnan siya sa nga, ma'am, dili ka sa Terminal 3. Terminal 4 ang imo ha. Pwede siyang mureklamo sa nga. Ganun dili man din eh. Nga namo kay tikit. Naalagi kay tikit, ma'am. Pero ang among requirements, ang ticket para sa Terminal 3, ang ticket nimo para Terminal 4. Bisa kung saan nimo pagpakigaway makaisuan nga. Kanang ticket sa among bishop o gani akong ticket? Pangutana, ticket ni, ticket ng iha, o kini ako ticket. Ticket lagi ng duha. Pero ang among requirements nga ticket, kaning pareha sa imong bishop, kanang imuha, tuwa na sa Terminal 4. Layo ra po ng Terminal 4. Bisag kung saan ni mong pangunggat maka iso, tungkol kay, kay ticket. No? Bisag ticket ng imuha, pero kung di li na mo requirements nga ticket, di yun ka kasulod. Amen? Sumaw po din ni. Na ay requirements. There are things you must fulfill in order to legally qualify for the anointing. It would have been a great mistake for our Lord to miss the baptism. Now, his submission to John, the Baptist ministry, was essential to legally establish his own authority. Human sa pipila ka mga tuig makaisunan, when Jesus' authority was questioned, he only made reference to John the Baptist and asked if they recognized John the Baptist's authority. Gi-question man, this aman ka og authority nakuha. Gibaliktad din si Jesus pagpangutana. Di sa man si John. Og authority nakuha. Hallelujah. Muna nga kung na'y mag-question, makaisyon sa akong authority, kung di sa kininagikan, nagatabang man, nagatabang man ta pag-mentor, nagatabang ta sa mga kasimbahanan, so kung na'y mag-question na ito, makaisyonan, natay katubag nga ang authority nga akong na-receive gikan sa nag-cover sa kuan. Amen. Importante makaisugan na nag-cover nimo. Amen. No. Muna kaniadto makaisugan sa dihang may independent ko daghan kang miduol nga mo affiliate sila. Di gusto makaisugan gi nakig-meeting nako sa Crown Regency. Hindi, andumi sa Crown Regency, siya nga, kanang pastor pa ko, sa pastor, ang tuyo na mo, pastor, nga nung maraming meeting minimo. Nag-decide na mi sa leadership, nga mo apilit mi sa imuha. Kaya, wak po pagkatingkong ba, mo apilit mi sa imuha, nga mong simbahan, among i-apilit sa imuha, ang among simbahan, maghatag nagtayin sa imuha, nga mong pastor, maghatag nagtayin sa imuha. Wow, ninduta no. Pero igsoon, wala yun na sa kong unahuna. So, nindut kayong inyohang unahuna. Dili pa ko independent na ito, pero kung gusto gud mo, dalhon tambog, dis ako gikan. No. So ako silang gidala, dis ako gikan nga denomination. So hangtod karon na sila dito. So grabe ang ilang, ilang gibuhat. So daghan kayo ang gustong mapilit. Pero ako silang gidala, o dis ako gikan. Kaya wa magkikoy plano nga maghimuog ka ng denomination. Okay. Glory to God. So number 6, makaisunan. Understand the timing of God. In Matthew chapter 3, verse 15, mingon ang pulong sa Ginoo. Apan mitubag si Jesus, sa dihang mingon si John, ngano ako na may magbaptize? Di ba ako mauntay mong baptizan? Pero sa itubag ni Jesus Christ, pasagdi lang nga may tabo kini. Kay nining pagiha, makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa, miuyon si Juan. So ang gingharian sa Ginoo makaisunan, nag-operate with times and seasons. Amen? Ang atong Ginoong Jesus, nasayod na it was time to be submitted to someone else. Because there is a season for everything. To become anointed, listen to this makaisunan, you must discern
when it is time for you to do certain things. Kaya usahin mo, God, no, ang mubabag sa ito, makaisa ng kahadlok. Hadlukon to makaisunan. Afraid to relate to a certain people or to a certain things because we feel we will have to do it forever. No, kinahanglan ba akong buhaton nga kining nanong gadi na nagpasilong ko nga mo submit ko ni hangtod sa hangtod? Kinahanglan ba nga mahatad ko sa akong tithes and offering hangtod sa hangtod? Ang wala may baloy makaisun sa makaisuhanon nga adunay time and seasons for everything. Amen? Amen? Jesus would live His life and conduct His ministry independent of John the Baptist. He would even preach and teach on a completely different thing. However, at the time of His life and ministry, He needed to attend the meetings of John the Baptist and submit to the practices of John. Hallelujah. Importante ba kita siya? Munang atang atong hang Ginoo, iyang gipakita makaisan in order to receive sa anointing. Anointing nga na kang Jesus Christ, kinahanglan mo sunod ta sa iyang gibuhat. Amen. Unsang number six, understand the timing of God. Now, what are you supposed to do at this time? So do not abort your ministry by misbehaving during a crucial and humbling season of your life. Kaya ang uban usay makat. Usay na lang anointing sama sa ako hang nabasahan. Usa ka worship leader, grabe ka, powerful. Good nga worship leader. Sadyang naa siya, ani nga man ubad makaisunan, sumisulbong good siya. Ang anointing niya nga muli worship. Usa lang pagkakanta, baba ang presensya sa Ginoo. Grabe good ang ilang worship. Human sa pipila ka tuig nga nag-anam good ka, pagsaka ang anointing, midako ang iyang ulo wa sa kabantay. Nay bisita nga pastor sa ilaha. Nasiyak ang ilang bisita nga pastor. Kay usa pa lang kalid, wa na. Ang presensya sa Ginoo mi-move na. Pag human sa lang service makaisunan. Giduol sa visiting pastor ang worship leader. Gipangutan na. Pila man ang imong sweldo dinhi? Isa nga, balikas ako ah. Akong i-tripled ang imong sweldo. Tagaan pa takag brand new sakyanan. Tagaon pa takag house and lot. Ay kinsa may di mo kagat, ana. So, mihawa siya sa itong simbahan. Kuyog siya. Itong nag-offer niya, i-tripled ang iyang sweldo. Pag-adto dito makaisunan. Sa kataas, sa expectation sa pastor, pag-lead anak niya, nahurot na lang ang kanta, wala gid mo baba ang presensya sa Ginoo. Obserbaran pa niya, second Sunday, maulang gihapon. After 1 month makaisun, ang expiration, wa man mahitabo. Iyahang giputbol ang worship leader. Now, nganong ingon anak man ang experience? Ang anointing nga imong na-receive na nimo tuod kay naa ka sa right man of God. Sa dihang midiskuni ka sa imuhang man of God, nagtuo ka ng anointing na naani mo, naana sa imuha. Gidihugan ka lang tungod kay nabilong ka sa insaktong man of God. Amen? Muna kung modiskuni ka makaisunan, mauto yung hitabo sa'ya. Di naman siya kabalik. Ang iyang gihimo, nagpa-publish siya nga mag-conduct siya o training kung saan pag-lead
sa worship. Usahon pag leading og kanang praise and worship. Isang bisag unsaon niya tudlo. Wala gyoy ka kanang kadihog-dihog nga naman. Wala na mo gani ang anawinting. Nawala lang yun. Ay, sa. Hallelujah. Munang ayaw yun mo una-una. Amen? Maabot na yun ang panahon. Amen. Kay mag-una-una mo makaisunan. Wala yun. Hallelujah. Last. Prayer and spirituality. In Luke chapter 3 verse 21, tapos mabunyagin ni Juan ang tanang mga tao, gibunyagan usab niya si Jesus. Samtang nag-ampo si Jesus, nabli ang langit. Hallelujah. Glory to God. So, grabe, milagro ba? Human na bunyagin ni John ang tanang mga tao, nagpabunyag po si Jesus Christ. Paghawas ni Jesus Christ, naabli ang langit atong pagpakan ang ginawa na makaisunan. Hala. Imagine naabli ang langit. Unya na itingog nga nadungog sa tanan. Ngayon, kini mao ang pinangga kong anak nga may kalipay ako. Hallelujah. Usabi mo pa sa buta na makaisunan in Luke chapter 11 verse 13. Bisan pa sa inyohang pagadautan, mahibalo kamong muhatag og mayong mabutang nato sa inyong mga anak. Labaw pa ang Amahan nga ato sa langit nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. No? Unsay mo pasabotan ni makaisunan? Mingon na pulong sa Ginoo, kun ang mga dautang Amahan kamong muhatag nga ato sa ilang mga anak kung sa gipangayo nila, mas labaw pa ang atong Amahan nga na sa langit. Amen. So kung mangayo ka makaisunan og dihog ngadto sa Dios, mingon na pulong sa Ginoo kun ang mga maang dautang mga Amahan nangayo ang ilang anak unya nakahatag ang ato pagang Amahan na sa langit. So kung mangayo ka ni klase sa dihog makaisod, ngadto sa ato ang Dios, ang Dios mohatag sa imo. Amen. Ato pagpakan ang ato ang Ginoo ni ana. The Holy Spirit will help us. The Holy Spirit will fall on us and our desert ministry will turn into fields. Muna kung nakita ni mo makaisan ka ang imong ministry, medyo aginod. So cry out to God. Pangayon sa Ginoo. So dapat makasabot ang makaisan ang atong Diyos hangtod karon, mamati siya sa ato ang request. Amen? In Zechariah chapter 10 verse 1, pangayo kamugulan sa Ginoo sa panahon sa ting pugas. Siya'y naghimo sa panganod o naghatag sa taugulan. Ang nagpatubo sa mga tanom o sa kaumahan. Pangayo kamugulan sa Ginoo sa panahon sa tigpugas. Ang sa tamangayo sa Ginoo. O sa itong pangayon, o sa imong kikinahanglan karon makaisan. Kung gusto kang dihog, sama sa dihog na naa kang Jesus Christ, ang sa tamangayo sa Dios. Kisay mahatag ang Dios. Kisay mangayo, ikaw. Kisay gusto makaisan nga makadawat ni ani. Hallelujah. Atong tagamasipang pagpak ato hang buhi no. Sumingon ang pulong sa Ginoo, pangayo kamo og ulan sa Ginoo sa panahon sa ting pugas. No? Panahon sa atong pagpagabi, panahon sa atong ministry, panahon sa tanan ng atong pagabuhaton makaisun, naginang ng tagdihog. Amen? David acknowledged nganong nagmadaugon siya sa mga imposible kayong mga butang magkaisun. Nganong giangat siya gikan sa pinakaubos. Nganong gigamit sa Ginoo labaw sa tanan kana tungod sa dihog nga iyang na-receive. Walay nahitabo niya kung wala nagsugod sa diyang nadawat niyang anuinting. If you receive this kind of anuinting, igsoon, ang Dios mo paangat yun mo. Ang Dios mo bless yun mo. Ang Dios mo gamit yun mo. Amen? In Matthew chapter 3 verse 16, human gayon sa pagbunyag kang Jesus, mikawa siya sa tubig, unya naabli ang langit, ug nakita niya ang Espiritu sa Dios, ngipaubos nga daw sa lampati, ug mitugdon kaniya. Sa katapusan makaigsunan, ang langit naabli, ug ang Espiritu Santo, mibaba, ug mitugdong nga to kang Ginoong Jesus. Then began the powerful ministry of our Lord Jesus Christ. The power that would make mighty miracles
happen had arrived. The power makaisun that would raise the dead three times will now present. So the Holy Spirit has descended in the bodily form of the Lord Jesus Christ. He was no longer someone who had just taken up the form of a man. He was someone anointed with the Holy Spirit and power who went about doing good and healing all they were oppressed of the devil. Hallelujah. Kisa'y gusto ning klaseng anointing. So ako ning ideklarar. Start to believe and accept it and embrace it. Hallelujah. Tindog ta makaisun kung gusto ka ning klaseng anointing. Isa imuhang kamot niya. Dawata makaisun tuuhin ni siya. Believe it and enjoy it and live it by faith in the name of Jesus. I declare right now by the powerful blood of the Lord Jesus Christ that the anointing of the Holy Spirit manaa kanimo karon. Ang gahom nga magamit nimo sa pagbanhaw makaisunan sa patay physically and spiritually, I declare nga manaanik nimo sugod karon. Ang gahom nga maggamit nimo sa pag-ayo sa nagkalain-laing mga masakiton, maanaa kanimo karon. Ang pag-deliver sa mga ginibunyuhan, hilabi na sa pagkabig sa daghang mga tao o paghimog mga disipulo, I declare nga manaan nimo ni karon. Ang anointing nga nagdalag authority, I declare nga manaanik nimo karon. Mamunga ka, musanay ka, magmadaugon ka, magmalampuson ka. Pinaagin yan ang mong dihog. Ngay mo hang gituohan, ngay mo gidawat karon. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you. Yes, oh, hallelujah. Oh, yes, Lord. Thank you for your anointing. Salamat sa imong dihog, O Diyos. Lord, dihog, you know, Lord God. Hallelujah. Lord, sa pag-ayo, you know, niya itong adunay mga balatian. Dihog, O Diyos, Lord, sa pagpahigawas, O Diyos, niya itong mga ginimunyuhan. Lord, salamat sa dihog, O Diyos, Lord, sa pagpanaw niya itong patay na sa physical o spiritual in the name of Jesus. Lord, thank you. Ora singkara babayasan din. Oh, hallelujah. Yes, Lord. One more. Thank you, Lord God. Yes. Yes, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Atong tagaan masipang pakpak nga ito ang bagay na. Hallelujah! Pasalamat ang Ginoo. Pasalamat ang Lord. Hallelujah! Give Him praise. Give Him glory. He is worthy. Hallelujah of our praises. Lord, we bless you. We thank you so much, O God. Lord, sa imuhang dihog, O God. Hallelujah! I declare na kinang imong mga katawahan, O Diyos, dili magpabilin ginong nga mausagihapon. Lord!
magmanawgod sa kanunay, magmalampuson kito sa Lord, sa tanan nilang paghihigamuon, mausanay, mamunga. Lord, hallelujah. Ang imo hang makanakano, Dios. Salamat, Lord God.